Patay ang usa ka lalaki nga napalgan sa may baybayon sa Sitio Ratan, Barangay Tangki sa Dakbayan sa Talisay. Nakaangkon kini og mga samad pinusilan sa ulo. Atong sayran sa report ni Fem Ridumabo. Sa inisyal nga pakisusi sa Talisay City Police pasado alas 3 sa kadlawon, nadunggan sa mga mulupyo sa dapit ang tulo ka buto sa armas. Apan pasado alas 5 na ganihang buntag ni report ang mga tawo human nakita ang nagbuyod nga lawas sa usa ka tawo. Tulo ka sabad pinusilan sa ulo ang naangkon sa biktima, nga giila siyang asawa nga si alias Julius. Alas 9 kagabi matod pa katapusan niya kining nakit-an. Giangkon sa asawa nga napriso na niadtong 2009 ang biktima tungod sa kalambigitan sa ginadili nga drogas. Nga karon posibleng nibalik kini sa mga iligal nga kalihukan. Ba't nga kinuulo na yung bahalang bawas na yung bahalang na niya. Usa sa itong gitanaw nga posible nga drug-related nga insidente. Although padayon pa gid atong investigasyon. Accordingly, ang biktima is naay conversation a night before to a certain known drug personality sa area. Dugang sa hepe sa Talisay City Police nga doon na sila gisunod nga person of interest sa maong pagpamusil patay sa biktima. Hindi pa ta kasulti gid og pila gid ang POI, but then naatay katong yang nakauban a days before o katong nakakonbo niya a night before. Uban ni Cleofer Lumayag, Fem Ridumabo. Balitang Bisdak.